buntag kanatong tanan. Kini ang katapusang Domingo sa tibok bulan sa Nobyembre tuig 2021. Salamat kayo nga ang lugway sa kagayunan yatag kanato sa atong buhay na Diyos. Usaning matahong makabuntagon atong paghisgutan unsa gyud ay ang kagayunan sa pagpasalamat sa atong buhay na Diyos. Kani nga topik ko ako ning giudahan og thanks be to God for His indescribable gift. Nga ang teksto na makaplagan sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 versikulo 15. Akong pagabasahon. Pasalamatan nato ang Dios nining bililhon kaayong gasa. Mga gasa nga dili kaasoy. Hallelujah. Mahigugmaon nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Hallelujah. Nga mihatag usab sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang tanang matuod nga Kristohanong paghatag na ayano nga pagpasalamat sa Dios tungod sa iyang gasa nga dili nato matukbangan. Praise the Lord. Ligid ang ikaduhang 8 versikulo 9 nagkanayon akong basahon kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga siya dato nagpakakabot siya tungod kaninyo aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Hallelujah. Glory to God. Ang sakripisyo mga igsoon sa paghatag mao yusa ka mahinungdanong bahin sa kinaiya ni Kristo. Nagpakakabos siya kay gihiklin man niya ang iyang langitnong himaya. Nahimong tao, nahimong ubos nga lagad ug gihatag siya niya ang tanan bisan ang iyang kinabuhi alang kanato. Tungod niini naangkon nato ang walay katapusang bahandi. Hallelujah. Buot sa Dios nga iyang makita ang samang kinaiya diya sa mga sumusunod ni Kristo ingon nga pamatuod sa iyang buhat o paglambo sa iyang kinaiya diha sa ilang kinabuhi. Ang tanang gasa sa Dios nga kaluoy, pasaylo, mga hiya sa espiritu, ang gingharian sa langit ug bisan ang kaygayonan sa pag-antos alang kang Kristo. Kining tanan kabahin sa walay katapusan nga bahandi ngatong naangkon puli sa sala. Ingana ka manghihatagon ng Dios ang dili maasoy nga gasa mga igsoon mao gid ang atong espirituhanong kaluwasan gihatag gid sa Dios pinagi sa iyang inamahanong gugma ingon man sa grasya diya kang Kristo Jesus ingon man usab sa pakiguban gayud sa balang Espiritu Santo sa matag kinabuhi nato dilay ko ng Ginoo. Praise the Lord. Mga importanteng prinsipyo bahin sa Kristohanong paghatag. Una mga igsoon, ni ay akong pag-iskutan ng mga importanteng prinsipyo mahitong bahin kini sa Kristohanong paghatag. Una, kita iya sa Dios. Ang tanan atoa gikan kaniya ug kinahanglan ayuhon pagamit kay kini gisalig man sa Ginoo kanato. Matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 8 versikulo 5 akong basahon. Og ang gibuhat nila labaw pa kaayo kaysa among gipaabot una sa tanan gitugyan nila ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo og unya isip pagbuhat sa kabubuton sa Dios gituman usab nila kami. Praise the Lord. Manang ang miaging Domingo mga kaigsunan nagisgot baya og espirituhanong panaghiusa dalaygon ang Dios. Busa akong balikon ang versikulo 5 sa pagbasa ug ang gibuhat nila labaw pa kaayo kaysa among gipaabot una sa tanan gitugyan nila ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Muni mga igsuon ang gihisgutan ako nga commitment kanang tinuod jud bitaw itugyan nato sa Ginoo, ihatag nato atong kaugalingon alang sa Ginoo. Muni ang basihanan sa tinuod nga pagpasalamat ngadto sa Dios.
Hallelujah. Matud pa sa Deuteronomio 14:22-23, matag tuig kinahanglan gahinon ninyo ang ikapulo sa tanan nga abot sa inyong yuta. 23, kan-an ninyo kini uban sa bino ug sa lana, ingon nga manusab ang mga panganay sa inyong baka ug mga karnero dito sa atubangan sa Ginoo sa dapit nga iyang pilion, din adto siya simbaha aron makakat-on kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. Glory to God. Ang ikaduha mga igsuon nga mga importanteng prinsipyo bahin sa Kristohanong paghatag, kinahanglan nga mopili kita nga mag-alagad sa Dios og dili sa salapi. Praise the Lord. Hallelujah. Ikatulo, muhatag kita aron makakat-on sa pagsalig o pagpasidungog sa Dios. Motong akong gibasa kaganina sa Deuteronomio versikulo 14, kapitulo 14, versikulo 22. Hallelujah. Matag tuig, akong baliko no, matag tuig kinahanglan gahinon ninyo ang ikapulo sa tanan nga abot sa inyong yuta. Kan-an ninyo kini uban sa binog sa lana, ingon man usab ang mga panganay sa inyong baka ug mga karnero didto sa atubangan sa Ginoo sa dapit nga iyang pilion, din didto adto siya simbaha aron makakat-on kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. Glory to God. Makakat-on kita sa pagsalig ug pagpasidungog sa Dios. Hallelujah. Glory to God. Ang ikaduha, magpalambo alang sa katuyuan sa gingarian sa Dios. 1 Corinto 9:14, sa mausab nga paagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Dugang pa nagtigong og bahandi sa langit. So di sa diya day nga magapanghatag kita mga igsoon, nagtigong kitag mga bahandi didto sa langit. Glory to God. Unya makatabang sa nanginahanglan. Glory to God. Busa uban sa dakong paghigugma, nagampo sila alang kaninyo tungod sa taragsaong grasya ag ipakita sa Dios kaninyo. Ikaupat, ang paghatag angay agad sa atong kinitaan o kahigayunan. Versikulo 3, makapamatuod ako nga sumala sa ilang maarangan og labaw pagani ni ana, naghatag sila gikan sa kaugalingong kabubuton. Versikulo 12, kung gusto gayud kamong muhatag, dawaton sa Dios ang inyong gasa, pinasikad ni anang anaa kaninyo og dili ni anang wala diha kaninyo. So ang ikalima mga igsoon, ang paghatag maoy pamatuod sa atong gugma ug angay himuon ingon nga sakripisyo. Akong balikon pagbasa ang versikulo 3. Glory to God. Makapamatuod ako nga sumala sa ilang maarangan og labaw pagani ni ana, nang hatag sila gikan sa kaugalingong kabubuton. So dili pinugos mga igsuon, dalaygon ang Ginoo. Dili pinugos, sumala gid sa kabubuton, manghatag ta. Kaysa diha nga manghatag ta mga igsuon, ang bili manggod sa atong pagpasalamat, sa tinuig nato nga pagpasalamat, aging paghandom sa atong espirituhanon nga kaluwasan. Ang order gid bitaw sa kaluwasan mga igsuon, din ang Dios mo'y nagapasiugda. Hallelujah. Matud pa dinhi sa Hebrehanon kapitulo 2:12, unya nga magatutok ang Hesus ang nagpasiugda og muhingpit sa atong pagtuo tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, giantos niya ang krus sa walay pagsapayan sa kaulaw niini, ug karon naglingkod siya diya sa tuo sa trono sa Dios. Ang hinungdan manggod nga no gyud nga muhatag tag pagpasalamat sa tinuig tungod sa bili sa kaluwasan nga tong naangkon nga nakaplagan nato si Kristo Jesus nga real gayud sa atong mga kinabuhi. Nakita gyud nato siya nga namuhat para kanato, nakabaton tag kaluwasan bisan nakasala ta mga igsuon, gipasaylo ta og naglakaw ta karon nga mga katawhan nga mga pinasaylo
Kaantigo na tama nga igsuon nga mahadlok sa Dios o makaantigo ta pinagi sa tabang sa balang Espiritu Santo nga makahibalo kita unsay sayop ug unsay husto. Glory to God sa atong paglakaw karon. Ang ikaduha nga order sa atong kaluwasan mao nang hinungdan nga kita magpasalamat o hinungdan nga gihatag ang inamahanong gugma sa Dios nga Amahan nga rika nato pinaagi sa grasya di kang Kristo Jesus. Hallelujah. Ingon man usab ang masingkamuton gid nga pakighiusa ni sa wala ang Espiritu Santo nga giubanan gid niya kanunay o makahinumdum kanunay kita sa presensya sa atong buhi nga Dios. Ang ikaduha mga igsoon tungod sa gugma sa Dios. Matud pa sa Episodos 4, apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod siya ang dakong gugma alang kanato. Hallelujah. Bisan pang Episo 1:4, sa wala pa matukod ang kalibutan, ang Dios nagpili kanato diha kang Kristo aron kita mabalaan ug dili masaway diha sa iyang atubangan pinaagi sa gugma. Glory to God. Ang ikatulong nga order sa atong kaluwasan ng sun mao kanang iyong election, gipili ta. 1 Pedro 1:2 nga gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios nga Amahan o gibalaan sa Espiritu ngadto sa pagkamasinugtanon kang Hesukristo o pagbisibi sa iyang dugo ang grasya o kalinaw mudagaya unta diya kaninyo. Ang ikaupat mga igsuon morning predestination, morning ang order of salvation nga atong nahuptan to mark out beforehand. Hallelujah. Katong akong gibasa kaganina sa episode sa 1:4 akong balikon, sa wala pa matukod ang kalibutan, ang Dios nagpili kanato diya kang Kristo aron kita mabalaan og dili masaway diya sa iyang atubangan pinaagi sa gugma. Glory to God. Busa ang ikalima, regeneration, the impartation of divine life to the soul of the sinner by the Holy Spirit. Hallelujah. Tanan kag dili lalim mga igsuon nga nabahinan kita sa balaanon kinabuhi sa Dios. Dinhi sa atong mga kalag ingon nga sa una mga makasala kita. Glory to God. Apan nagapamuhat ang gahom sa balaang espiritu. Glory to Jesus. Yakarabaya yan daw. Sikirihaya. Glory to God. Unya mga igsuon, akong balikon sa pagbasa Episodos 1. Kaniadto kamo patay tungod sa inyong mga kalapasan ug mga kasalanan. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa ang dakong gugma alang kanato. Bisan sa dihang patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, naghimo kanato nga buhi. Uban kang Kristo tungod sa grasya giluwas kamo. Hallelujah. Muning mga butang angayan gid natong pasalamatan. Hallelujah. Mong do na tay paghimo og tinuig nga pagpasalamat tungod niini nga hinungdan. Dalaygon ang Dios. Glory to God. Ang ikauno mga igsuon ang pagkatinawag, the gracious act of God whereby He invites sinners to accept the salvation that is offered in Christ Jesus. Mga Buhat Kapitulo 2:39. Kay ang saad alang kaninyo o sa inyong mga anak o sa tanan nga atua sa layo ang matag usa nga gitawag sa Ginoo nga atong Dios ngadto kaniya. Glory to God. Busa gitawag ta mga igsuon. Hallelujah. Og nakaalinggat ta sa tawag, nakadungog kita sa tawag. Mo karon nga niata sa sitwasyon mga igsuon nga nagapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Hallelujah. Ang Roma 11:29, kay ang mga gasa o ang pagtawag gikan sa Dios dili mabakwi. Glory to God. Hallelujah. Episo 1:18, ingon nga gilamdagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang paglaom diha sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan. Roma 12:3, kay ako nagsulti pinaagi sa grasya nga gihatag kanako ngadto sa matag usa kaninyo sa dili paghunahuna og labaw sa angay ninyo nga hunahunahon mahitungod sa inyong kaugalingon kundili sa paghunahuna uban sa kaligdong sibo sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios sa matag usa. Glory to Jesus. Busa ang sunod mga igsuon nga
order of salvation mo ning pagtuo, the effectual moving of the Holy Spirit in the lives of the elect to believe in Jesus Christ as Savior. Maning gitawag sa English of salvific faith. Hallelujah. Makaluwas nga pagtuo. Hallelujah. Episodos 8:9. Kay tungod sa grasya, nangaluwas kamo, pinaagi sa pagtuo. So ang atong kaluwasan, nagasukad sa atong pagtuo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Kini dili gikan kaninyo, kini gasa sa Dios. Versikulo 9, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Ang Galacia 3:24-25, busa ang balaod moy atong tig-atiman hangtod kang Kristo aron nga kita himuong matarong pinasikan sa pagtuo. Makainon ta mga igsuon nga namatarong kita diha kang Kristo Jesus tungod sa atong mga pagtuo, sa atong pagtuo sa Dios. 25, apan karon nga ang pagtuo niabot na dili na kita ilalom sa tig-atiman. Glory to God. Makaantigo na gid ta mga igsuon tungod kay na agitay tinuod nga pagtuo sa atong buhi nga Dios. Glory to God. Hallelujah. Dalaygon ang Ginoo. Hallelujah. Glory to Jesus. Busa ang akong conclusion mga igsuon, ingon nga gipaabot sa Dios nga atong ipakita ang dakong pagtuo og tungod og tinuod nga gugma alang sa iyang katawhan og katuyuan. Nagpaabot usab siya nga kita nga manggihatagon sa iyang gihatag kanato, buot niya nga mamaayo ang atong espirituhanong disiplina sa atong paglambo labaw pa kay sa gipaabot alang atong ipakita ang atong pagtuo o pagsalig sa Dios. Ang Dios wala gayud mangayo kanato nga muhatag kita labaw kay sa atong maarangan uban sa iyang pagtabang. Ang Dios nangayo lamang nga kinasingkasing kita nga muhatag. Gani sa diyang muhatag kita alang sa katuyuan sa Dios ang atong paningkamot pilo-piloon kadaghan ug ang panalangin mobalik kanato sa daghang paagi nga dili masugod sa kalibutang sukdanan. Hallelujah. Dili masugod mga igsuon sa kalibutanong sukdanan. Sa diya nga nagapadayon ta sa paghatag, hallelujah, kanang espiritu sa pagkamanggi-hatagon sa akong notes diri mga igsuon, matud pa ang panalangin mubalik kanato sa daghang paagi nga dili masukod sa kalibutanong sukdanan. Dili masukod, hallelujah. Kung atong kwintahon mga igsuon ng mga butang nga gihatag sa Dios kanato, glory to God, dili makwinta. Mo nang awit na to, ihapa ang panalangin mo sa tinagsa ipa ang tanan, tinagsaa kay makita mo ang dakong kaluoy sa Ginoong Dios. Hallelujah. Glory to God. Sa diya nga magaabot ang kadagaya, ang panalangin, wala kita magkalisod-lisod. Taliwala sa pandemic mga igsuon, dalaygon ang Dios. Hallelujah. Mikabat, mahapit na karon kanang sobra nagduha na katuig mga igsuon. Glory to God. Ang atong pagsinati ni ini nga sitwasyon karon, apan mayon ko mga igsuon nga wala kita gipasagdan sa Dios. Kanunay kita niyang gihatagan kita niyang daghan. Glory to God. Busa, salamat sa Dios. Ang demonyo sa kawaladon, ang demonyo sa kapobrehon, ang demonyo sa kakulang, glory to God, wala gyud maka disponer sa atong kahimtang tungod kay ang Dios sa panalangin. Hallelujah. Magampo ta kanimo langit no namo nga Dios, ning matahom nga kabuntagon Ginoo, amo gyung giila ang bili sa among pagpasalamat ni nga tuig 2021 o Dios, tungod ang hinungdan ang espirituhanong kaluwasan nga among nadawat kay wala gyud nimo Ginoo gihikaw pinaagi sa imong inamahanong gugma alang sa katawhan nga taliwala ang tao
usa wala magtagad sa espirituhanong mga butang, apan ikaw nga Dios nagapadayag sa imong balaang kasulatan nga bisan wala pa matukod ang kalibutan, gipili na nimong daan ang tao aron mahimong matarong og magpuyo nga balaan. Busa dalaygon ka Ginoo niini nga sitwasyon namo karon o Dios, ang ngayan gud ka nga amo kang pasidunggan, pasalamatan sa tinuig namo Ginoo nga paghatag Ginoo sa among mga pagpasalamat diha kanimo, sa among mga pagdaig kanimo o Dios, sa among mga pagsimba kanimo Lord, sa pagkumitar namo, sa pagpanugya namo Ginoo, sa among makinabuhi diha kanimo o Dios. Ikaw gid Lord ang among pasidunggan sa tanan namong gitinguha sa kada gutlo sa among kinabuhi. Amo gyung sinati Ginoo nga masinabuton nga paghiusa o pakiguban sa balang Espiritu Santo sa among makinabuhi. Amo gyud kini Ginoo nga gitagad ug maayo. Amo gyud kini Ginoo gipahimuslan tungod kay daghan kaayong mga kahimtang nga dili namo makayanan, apan naila namo Ginoo nga makaya ang tanan kay naa ka Ginoong Dios nga giguban kanamo pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Busa takna sa kabuntagon nagaampo ako balang espiritu nga mamuhat ka sa matag panimalay, sa matag kasing-kasing sa mga Kristohanon nga nalambigit ani nga iglesia sa Foursquare Gospel Church in the Philippines dinhi sa Caraos. Salamat Ginoo sa imong pagpamuhat ug pagpadayag sa imong grasya kaayo, sa imong pagpasaylo kanamo Ginoo, sa imong kaluoy Ginoo, sa imong gugma Ginoong Dios nga imong gihatag kanamo, sa imong Ginoong pag-atiman kanamo Ginoo nga midangat kami ni nga panahon nga talitapos na ang tuig 2021, gihatagan minimog Ginoo kabaskog sa among kaluwasan, gihatagan minimog kalinaw, gihatagan minimog kalipay, gitagaan minimog kaharuhay, kaabunda Ginoong Dios sa among makinabuhi. Ikaw gid ang Dios among gipasalamatan ug gipasidunggan nga wala gid minimog gikulangan sa among gikinanglan sa kada adlaw. Bisan pa man sa mga balatian o Dios, ikaw gid Lord ang Dios nga mananambal hangtod sa kangturan. Hallelujah, ikaw gid ang Dios nag-atiman kanamo. Hallelujah, wala gid mi Ginoo magpabilin sa mga higdaanan sa banig Lord tungod sa balatian. Kay ikaw gid ang Dios nagahatag kanamo kumpletong kaayuhan, nagatagbo sa among mga pagpanginahanglan. Busa salamat Ginoo nga managtubo gid ang katawhan nimo diha sa grasya kahibalo, pinaagi sa gahom sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus, nga wala gid nimo igsapayan ang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Wala gid nimo giikaw imong kinabuhi sa diha nga giawhag ka sa inamahanong gugma sa Dios amahan niini nga kalibutan nga tungod ang katawhan sa tibuok kalibutan nagyanang sa sala. Wala gid nimo ihikaw, wala gid nimo dumilian, wala gid ka magdumili Ginoo pag-ani sa kalibutan ug magpakamatay dito ibabaw sa krus aron sa pagtubos sa among makasalanon nga kinabuhi. Busa Ginoo nini nga tuig Lord. Hallelujah. Ang tema namo karon Ginoong Dios. Hallelujah. Give thanks for this indescribable gift. Hallelujah. Hallelujah. Dili maasoy nga gasa o Dios. Dili ko namo maasoy kay di man gani namo matugkad ang kahamili sa imong gahom, ang kahamili sa imong grasya, ang kahamili sa imong panalangin nga imong giabunar dili ka namo makagagahom nga Dios. Ginabag-o nimo Ginoo kanunay among makusog, imong girig-on kanunay among mga kaugalingon. Idasig nimo kami kanunay o Dios, gihatagag kalipay, gihatagag kalinaw Ginoo. Usa amo kang pasidunggan pasalamatan ning matahom nga kabuntagon, pinaagi sa gahom sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo ang tanan maingon. Amen. Sa makausapa mga igsoon, mayong buntag kanatong tanan. Hallelujah. Dalaygon ang Dios.